sa akong gisulti ganiha nga ay mga tao nga sama sa signal sa internet o kanang kanang cable nga mawa o di makasimba kung mag-ulan, mao man ang cable o internet, di ba? Gani usahay ang telepono, no? Ang telepono basta mag-ulan gani karas, no? So naapoy mga tao nga wala ay simba ay ulan man, no? So mura pud ana dunay kalambigitan sa mga pagbasa karon. Kay sa unang pagbasa gikan sa Henesis morning puntuha nga ang amahan nga si Jacob padulong na siyahang pagkapawong sa iyang pagkamatay. Mao nga ang iyahang mga anak nahingawa, naguol nga wala naman niya si Papa, base unyag maltratuhon o pawaon na ni Jose niini. Base unyag doon na pa'y pagdumot si Jose, ni kawa ni Papa, na daog-daogon na ta. Mao na ilahanda kong kahingawa nga si Jose sad may lag doon ay signal, wa na niya signal, no, ana chapuira na siya. Mao nang nisulat sila ngadto kang Jose og ilahang gi kuan, ilahang gi padayag ang ilahang dakong kahingawa kung mamatay na ang ilahang amahan na si Jacob. Apan si Jose ingon nga padro atimanon ko kamo ug ang inyong kabataan, busa ayaw kamo kahadlok. Mao ni sulti ni Jose. So atimanon ko kamo ug ang inyong kabataan. Mao na pagkamatay ni Jose, nag-edad og si Jose edad og sa kagatos og napulo. Nya gimbalsamar pa gyud ay, no? Imagine, no? Gimbalsamar nila ang iyang lawas sa wala pa nila kini isulod sa lungon. So di wa gilubong dayon. Nya napagani dinhi sa kapitulo 49 gikan sa basahon sa Henesis nga si Jacob nakainomdom nga ato nanugon nga ato siya ilubong sa katong yuta o langom nga gipalit ni Abraham, no, gipalit niya. So kanang ato ang kuan teriyo diha sa kolumbaryo paliton gyud dinay, no, si Abraham gipalit gyud dito. Gipalit ni Abraham ang maong langob ug uma gikan ni Efron nga Hitihanon aron himuong lubnganan, no. So kita isabwag na lang ko sa kuan oy. Cremate na lang ko. Nya sabwag na lang ko diha sa kuan kay butang ba ko diri sa atong balay kay mahal man ang kuan oy. Mahal ang lubnganan, no? So, mahal ang kolumbaryo na simbahan mahal kay na no. So mao nga ana na lang ko sa kuan o di ba atus dagat, no? Paano na lang ko. Ana kalimtan na kasi imuhang mga kuan, mga katigula, mga kabataan niya, no? Pero kini gipalit gyud ni Abraham. Nya mo na nga ngita sila nga ang kana kunong Iraq o kanang diha dapita sa Holy Land naa diha ang patayng lawas ni Abraham, no, diha gilubong bisan gani kini nga to ang St. Peter's Basilica, di ba? Mao man na ang gilubngan ni San Pedro ni San Pablo na makita diha ang lubong kay menteryo man kanang ilawom ni anang St. Peter's Basilica. So mao na nga ay mo kahadlok og kuan oy kanang mahal ang menteryo kuan. Total di man kamoy mo bayad, sila ni bayad na matay na. Rasag away pagbayad. Kaga lang niya na sila, no, kung mag-awin. No. Pero wala gipangandaman sa gidian nga Abraham oy. Nya rin gipangandaman sa
sa iyang mga kaliwat o mga sakop ni Jose. Kay giimbalsamar man siya, no? Giimbalsamar nila ang iyang lawas sa wala pa nila kini isulod sa lungon. Kay nga sa una ang uban nga wala inila, dili nila, diretso man tong diretso man tong nga ilubong butang sa lungon dayon, no? Pero kanang mga inilang nga mga tao, no? Gimalsamar kay para ang katong mga kaliwat kalagyo makakita ba, makatahod, no, sa mga sa namatay, no? So mao sa ni si Jose ni nga nag-edad og usa ka katus ug napulo, giimbalsamar nila ang iyang lawas sa wala pa nila kini isulod sa lungon. Kini diha sa ebanghelyo karon ipamatuod sa dinhi nga ang Ginoo ni Jesucristo, no, matinud-anon o malungtaron sa gyud siya, no? Nga bisan ingon siya nga walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Bisa kaingon siya nga isulti siya na ningon pagit siya nga busa angay malipay ang tinun-an kung mahisama siya sa iyang magtutudlo ug ang ulipon mahisama sa iyang agalon. So iya gyapon giingon nga pwede mo pwede tang makalabaw pa sa magtutudlo o makalabaw pa sa makahupong pa sa iyang agalon, no? So dini iyang gipatin-aw sa iyang mga tinun-an nga bisan ang kalibutan o mga katawhan mo patay o mo masilag kaninyo, gusto nga mawa mo ning kalibutan, pero ang Ginoo magpabilin ug mopatunhay gyud sa iyang pag-amuma ug paghigugma. Sa unsang paagi sa iyang nagian nga kamatayon ug pagkabanhaw. Mao nang iyang ipatin-aw nga dunay kabanhawan, dunay kinabuhi luyo ning kalibutan, dunay kinabuhi human sa kolumbarium o sa sementeryo, no, na mo ni iyang gipakita kanato o dini gipadungog niya, no, nga ang kunon ta sa Ginoo, ang kunon ta niya, mo ni ang muangkon atubangan sa mga tao nga siya kuha, ang kunon kusab atubangan sa akong amahan dito sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya kuha, dili usab ang kunon atubangan sa akong amahan dito sa langit, no? So dinhi gipadayag sa Ginoo nga malungtaron gyud iyang pagigugma kanato bisag magbaha ug mag-ulan pa, bisag wala pay signal. Kini diay ko tanawa kanang bag-oron nga kanang Netflix pananglitan, mahibong ta kini mga Netflix o uban pa na kanang Facebook o kanang bisag kanang email email ads nimo, pag di na nimo magamit after 1 year, di naman ka kasuod, di naman ka makagamit. O kanang Netflix, tanaw ka sa Netflix na salida, tanaw ka ini, susunod yung mga adlaw, tanyagan kag mga daghan kayong sama because you watch this kuan din tanyagan ka, tanaw kag salida nga Tagalog, daghan sa mga Tagalog nga mga kuan o mga dokumentary, butangan sa ka. Pero kung dili ka mo pila ka bulan siguro na o labi na po sa katuig, no, di na ka mo patronize ni anang ilahang salida, di na ka mag Netflix panalitan, o di na ka mailhan, no, mao na sa email, no, mawa sa signal ba, yung matud pa sa akong nahibaluan kuan mangukuno ni yung algorithm, so ni kuan ka ni access ka na. Di gyud na ingon nga kuan kanang naitaw nga nagbantay, nagtutang nga naagi tawo nagbantay ining Netflix da, no, dili oy sa kuan na computerized ba kanya nga mao na imong gisudlan, pirmi kang lawgan, pero wa na ka mo patronize yan ng butanga o labi na ng salidaha, yan ang site, yan ang imong email ad, wa na ka mo gamit,
kalimtan na pug ka, no? Pero diha sa atong Ginoo, hangtod sa hangtod ang iyang pagigugma kanato. Dili lang kutob nining kalibutan o sa lubnganan, dadon gyud niya ngadto sa iyang gingharian. Manindo pala.